Hi guys, hello. Maing udto. Maing udto guys. Nag-live. Awat ay ko nag-live. Mga ulay ta. O sinapay. Palamanan ani. Mingaw ko yung tindahan. Maing udto dahil ninyo guys. Kako manudlay. Tara. Bago magkuligo. Nanudlay ko guys. Yeah. Last man akong buhok akong gihipos. Diyan na ko. Nauga naman na hulog. Igutom ko guys. Ang tagtinapay. Maglimpyo unta ko og ref. Okay, napuno nag-ice niya. Natunaw ng ice ba? Nagbitras ko. Kaon sa ko. Timpo. Kaon sa ko. Burger. Burger bread. Bread burger. Problema mga kasilingan nandiri guys. May silingan nga positive. Nagpa-swab test guys siya. Ano niya? Wala siya nag-quarantine. Home quarantine. Sige na siya suroy-suroy. Asa itong tapok na siya dito. Karon mga suko ang mga tao. Kaya wag siya nagpaibalo. Swab test na ito. Nga pa. Ang hirado malita ko. Ngit-ngit na. Hayag na ko ganina ba? Ang tindahan. Naman dito di repair me. Kumain ako dito ha. Ano kabuntag, may kabrin ako. On display. Kumain. Saka na po gustas magluto. Mamahaw. Kumain. Magluto. Naog na sad ko. Ang doon na bubilan. Na. Alas 12 guys. Saka na pagkataas. Kain, manghugas plato, manglimpyo sa sulod balay, magmap. Kada adlaw man ko magmap. Gaman. Naog na po. Abre na po tindahan. Magaman. Alas 5.
Sapon, sa kalapos taas. Luang. Magluto sudan. Panihapon. Apoy lagi guys. Nilig ko dyan ko dari palibot. Tako kayong eriyang silinganan. Hindi ang pwede di manilihig kay saka mga dahon sa mangga, dahon sa santol, avocado, napay dahon sa rambutan. Yung sakit ni diri pirmi ako. Diri sakit. Ano kung kinabuhing probinsya guys. Yan ay mga manok, mga ibon. Inom magtubig. Sold ng gutom. One more pa. Bye-bye. Don't forget subscribe my channel, like, share, and comment. Bye.